5 ka garbage truck sa Barangay Mabolo, Cebu City ang gipangklaman sa Road Management Authority kon RMA tungod sa overnight parking Daplins Calzada. Ano yung report? Mialis ngaw ang kabaho sa mga basura nga nagpundo sa garbage truck tungod kay wa mahatod sa labayanan tungod kay gipangklamp man ang mga garbage truck. Giparking kini Daplins Calzada atubangan bahin sa barangay complex ug haduol usab sa panimay sa mga hingtungdan nga mireklamo usab ang mga tao tungod sa kabaho. Baho jud kayo sir, baho kay sir ramong nahingos diri kay tungod labi na nami ang mga bata diri. Unang gipangklaman ang mga private vehicles nga giparking sa dapit apan aron patas giklaman usab ang masakyanan nga iyas barangay Mabolo nga giparking Daplins Calzada. First time din nga naklam? Oo, first time dito, sir. Wala sad mo ingon nga ingnan nga dili. Oo, wala dumiing na, sir. Wala laking kandado, sir. Yan, nakabantay ko nga wa nila laking kandado ba. Ako mismo mo nilaks kandado. Kita man sila nga wala ang nigi ko anong tulo niya. Muto nga nireklamo na lang sad mi nga. Pilo na lang na para patas, di ba? Matod sa barangay administrator nga ang dapit nga giparkingan sa mga private vehicles maunta kadto ang ilahang parkinganan sa dump truck apan maglisod hinungdan nga sa atubangan na lang sa complex nila gi-parking. Ma-hold ang itong operasyon nga kanatong mga truck sa basura puno nga ilag yung gipaklaman. Pero in fact, niadto yun ni sa head sa CCTV buntag sayo, among gihangyo nga ma-release lang na nga among malabay ng basura kay baho kayo. Mihangyo ang barangay sa RMA nga utangon lang una ang multa nga tag 2,500 pesos ang matag usa o gitugutan sila aron mahatod usab ang mga basura ngadto sa labayanan nini. Ang ginegotiate na mo nga amo lang ning kuanan nga bayran gani ningon ba to na may kuan to station radio nga ningon nga pautangon mi. Adili lami ana kay ang amo ko diri di man may magka-release og kwarta nga wala ang kuan sa atong kapitan kay wa man kapitan diri. Taw-taon miabot ang usa ka RMA enforcer o gipang tangtang ang clamp sa garbage truck. Gipasabot nini nga igo lang siya gisugo sa pagtangtang sa clamp og iyang gidugang nga ang dapit gidili gyud ang overnight parking. Dan sa Cebu City. So dan sa Cebu City. So ato may 5 mangro na di ka patagag parking. Magsugod og alas 12 sa tong gabi. So, regardless private o kanang government vehicle. Oo. Kinahanglan alas 12 isod na sa garahe ang ilang skinan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.